wake up. And right now, time check, it's 7:30 a.m. Sayo kayo no, mura jud unsa ibuhaton, but yun, na-amaze ko for this Davao Barter na community. And right now, naga-prepare ko para sa moang barter trade going sa Malupiha. Layo ano, Malupiha, Malagamot, but yun, na in love magud ko aning iyahang gi-offer sa ako na flowers o kaning mga unsa ni bonsai, and syempre na bougainvillea po. So naging close me, makaamigo yung giday ka diri sa Davao Barter. So karon ang ako ang gi-trade is this one, DM shoes. So paborito man daw kayo niya, ganahan daw kay siya ani. So ako siyang i-trade karon to plants. So dagan man og mga barters di adto. Actually dagan pa sa page na ako ang gi-post, so hopefully maka-visit mo dito and maka-trade pud taning tanan. Dagan kog mga items na ginapa-barter kasi before COVID ang work is more on events, so I do hosting sa mga events, mga racket gigs. So dagan kog mga suits, mga leather shoes, mga sapatos pang events. And right now, syempre almost 2 months wala na nagamit, and also 2020 wala pa po yung events diri sa Davao, and ambot murag dugay-dugay pa jud ang mga events magbalik. So sayangan ko sa suit while naga-keep ko ato tong niaging adlaw. Nasayangan ko, so ginisip na ko i-try na ko barter, and daghan man pud yung nagapangita og suit pero sa ilahang gamiton daw sa office. And kasi na pa ito isa, murag real estate siguro to. So gina-trade na ko karon ng ako ang mga suit, maski mga love kay na ako ang mga suit. Daghan kayo mga gwapo dito pero ginapa-trade na lang nako. Para at least man lang magamit nila kaysa sa itambak nako, di ba, for the whole 2 years, 3 years. Sayang, but nagbilin man po kog isa. Nagbilin lang kog isa para sa ako. So the rest is mga sapatos, because right now ako ang normal na uniform is mag-short na lang permanente. Nahurot na gani ako ang mga gamit sa balay ng wardrobe, nahurot na siya. Okay, puros man to mga panlakaw o mga pang events. So karon pambalay lang muna ha, kasi tambay mode muna tayo. So nakuha na naman mga items gikan sa Malapuhi, Malagamot. Yes. So butan pagid kayo si Uncles kay giyatagan mi niya og mga freebies. Plus of course namin mga favorite niya ang gihatag, Chereng, Dragon. Nakwento man ako na mahilig ko og Dragon. So gihatag niya sa kuha. Plus napagikuan holder. Hi guys, what's up? Another day and June 1 na 2020. So remember ninyo kato ako ang DMs na sapatos. Yes, for barter. Nabarteran na nako siya into this. Tanawa, check ninyo. Una is this one. Bonsai. Tapos next is ang bougainvillea na ako ang ginapangita. Nara na. Old na daw ni, pwede na ni siya. And then giatagan ko niya og this one para daw sa starting sa katong bonsai na challenge. Plus ang pinaka main is kanyo. Taren! Wow! Miniature na habit house or bahay kubo. Ana, told you, maboro kay kong kalipay, di ba? Aray ang gihatag sa kuha. This, tugas. Tigulang na ni na tugas. And gibutangan niya og mga balay-balay with na ay mga design sa sulod.
Also, ayan. So ako na mag-trim na dito sa taas. Nice kayo siya natugas dako. So yun. Ano ko yung mga tugas. And also, ihapo kong gatagan og free na kuan kay nakwento na ako sa iya na mahilig ko og dragon. Gatagan ko niyag sing-sing na dragon og driftwood pod na holder siya sa cellphone para daw ganahan ako. And syempre, mo to yung token para sa DMs. Happy pod kay siya kay naka-DMs na daw siya. Gikan ko sa katong Malagamot. So mo niya ako ang mag-iyang gipanghatag sa kuha. Yan. Diba? Ka-happy lang. So, thank you so much. And try ninyo, barter ninyo. Maybe na may mga items na dili na magamit and someone out there kailangan nila to na mga gamit. So, try ninyo barter. It helps. So, ayan. So, hopefully ako na ning tubuon og pina-live and tubuon tana nino kay ako ang 15 ba yan, nangamatay ba yan to. Hopefully, mutubo na ni siya og pina-live. Yes. Hi, Boss Glenn. Waiting ko sa kuan ni Madam sa iyahang Bougainvillea pod. Yeah, hopefully mo green na niya mo ang lugar de ari since walay ginabuhat. Yan. So mo to akong morning nagisayo. And taod-taod syempre mag-bake na pod, balik na pod og baking. Ning kamot lang. Bye guys.